Mga kaigsunan, ang akong tema karon may tungod lagi aning Diyos diha sa Biblia. Kay lagi, ang Diyos sa akong nabasahan sa Biblia, sa Isaiah 10:16, gipadad-an ni Jehova og sakit ang mga tao. Ang tigpadadi aning sakit kana Jehova. Sa tod pa kinis Jehova, mao gyud ni tigpadag sakit dahil mga tao, tigamong-among nis mga tao. Nga amas Biblia, Isaiah 10:16. Unya, si Kristo sad lain sa ning iya. Sa Lucas 7:34, miani ang anak sa tao ug siya mikaon ug miinom. Apan kamo miingon, tan-awa kining tawhana si Kristo, ulit og palainom siya og bino, og higala sa mga kobrador sa buhis og sa mga magsala. Lain sa next styles Kristo. Ang iyang higala katong mga makasala, di siya mga matarong. Iya yung barkada ba katong mga makasala, mga kobrador sa buhis. Ang iyang amahan si Jehova, positive padag sakit. Inakini sa Kristo, palainom sa bino. Ano man ang nahimo man silang Diyos? Igahon tayo ang yaro na. Unya, ang report ni Mateo lain sad. Mateo 11:19. Miani ang anak sa tao og siya mikaon og miinom og ang tanan miingon, tan-awa kini ninyong tawhana si Kristo. Ulit og palahubog siya. O palahubog na sa kang Mateo. Ay kay tinuod ani. Hola! Kang Lucas nga palainom og bino o kang Mateo nga palahubog yun si Kristo. Mao na ni makaisa dako kay ning problema kining Biblia. Kay ang usa palahubog, ang usa palainom og bino. Galali si Lucas o si Mateo. Unya, sa Juan 2:3 o 4, sa nahutdan na sila bino, ang inahan ni Jesus miingon, wala na sila bino anak. Si Jesus mitubag, babae, ayaw akong tudloi kung unsay akong buhaton. Sa tod pa makaigson, nahutdan na sila bino si Jesus. Wala siyang kailas ang inahan. Kaya na lang babae. Hupog mo ni si Jesus ningali. Lima gawa na kailas inahan. Igahon tayo ang yaro na. Kunya, niingon na lang yang inahan si Maria mga kaigsunan. Na upunsa ka ni isogo ninyo ni Jesus, tumana gina ninyo ha? Pero wala niya inangan, nakainom rin ba na? Nakabantay mga inahan nga, upunsa ka isogo niya, ubat-uban nila nga. Marunong kasi ang inahan, nakabantay ang inahan. O niya mga kaigsunan, kini si Jesus lagi, kay barkada niya, kini mga kasala, kini mga yawa, o niya yung barkada? Manam, Mateo 4:1, Mateo 4:8, unya gidala si Jesus Kristo sa yawa ngadto sa taas kayong bukid. Sa to ba yang barkada ang yawa gidala si Jesus ngadto sa taas kayong bukid. Nganong nisugod ka siya si Jesus nga Ginoo man kadto siya.